So, mayong gabi magbasa ta diri sa Pedro kapitulo 1 bersikulo 3 hangtod 12. Ang title niini is Paglaom nga dili matarong. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarong ug panulundon nga dili madunot o mahugaw o mahanaw. Gitaganan niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Busa angay ninyo kining ikalipay bisan tuod ug sa pagkakaron kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod ba gayud ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan sulayan gayud usab. Tungod niini madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Kristo. Gigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya. Kung nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa napuno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kalawasan. Ang mga propeta nagsusi ug nagpakisayod mahitungod niini maong kalawasan ug nanagna sila mahitungod niini gasa nga gihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kung kanusa ug unsang paagi maabot kining panahona mo igitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila sumala sa gitagna sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo ug sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga gihisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingon kaayuhan kundi alang kaninyo. Kining mga butangan na dungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot masabtan bisan gani sa mga anghel. God bless everyone.